Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Suwayan ko na ako hinumdum yung isulti. Nga kikaaway na mo siya ni Andrew. Unya, nailugan na mo siya sa shotgun. Pero, kadaghan ko magkailog og armas. Murag maglisod ko hinumdum sa isulti na. Kawas pa. Wa ko'y minumduman nga shotgun nga ako gilog. Dili ka si Andrew ang nangilog sa mong armas? Gusto. Posible nga si Andrew ang nakailog sa mong shotgun. Pero ang dakong pangutana, mao ang gipakitang kahinam sa mong lalaki nga makuha ang mong shotgun nga nabuwag niya. 8 ka tuig nang nakalabay. Unsam ka ning klasiha sa shotgun nga nawili mo siyag maayo ini? Ani ko na din sa kupian din sa langob-langob sa pangpang. Yes. Unsaon na sab ko nimo dinhi. Papahuayon. Kay dili pa may mo puy ana imong payag. Ako pa ning ayuhon. Ayun na lang ko pakit ang mabalaka ka nako. Kay nahibaw na ko si mong tumong. Imong ayuhon ang payag. Aron doon ako'y kapunduhan sabtang magpaabot si mong kipaligyaan ako. Kung ako pa ikaw. Dili ka maghuna-una ana. Aron dili ka maglagot ako. Naglagot ako nimo. Demonyo ka! Demonyo ka! Pero moabot lang higayong nagabaan ka ng imong gibuhat, Andrew. Pahuay na. Kay bandayan ti ka. O nga batayan mo ko nimo. Oo. Bantayan ko nimo. Anong dili ko magkaikyas? Kinsa mo ginang imong laugan ako, ha? Mahimo pag mahilom ka. Ha? Pahuay na. Kay samaran ka. Ug ayaw na pagyaw-yaw niya. Kay ikaw rin markansi. Timan ilang ni Andrew. Kung kinsa na masab ng imong laugan ako, dili na mo lampos. Kay kung magkahigayon ko, patyon ko ng customer mo! Buhat ang gusto mo buhaton, Jessa. Imo nang katungod. Pero sa pagkakaroon, katuog na. Ari ko si Bawaw. Magbantay din. Kinala magkaikyas ko palayo ni Andrew. Pero asa masab ko pa ingon. Balik ko kigdal, Jessa. Naa ka na diha. Abi na kung ato ka magbantay sa ibabaw. Nausap akong nauna. Mas may nang bantayan di ka sa doon. Para di ka magkaroon ng naglaing butang. Sige na. Balik na kigda. Ayaw kog butis akong buhaton. Og ayaw na lang pabuutan-buutan. Kay booking ka na sa tinuod nimong pagkaikaw. Mura lang siya kuha pagkabati na ako. Nagkuha siya kaldero. Im na niya tambali mo niya. Siya. Og, ayaw na ba nakalakaw? Kay lapas pa kinasama di mo. Sa magit kay sunod niyang plano.
unsa man ilapad naman ang ako ko. Mupaway lang anak ko. Dili pa ko kauna-una tarong karon. Mingol mo na sa mga kong samad. Hello. Oh, unsa na? Unsa? Hangtod karon wa pa gyud mabalik si Andrew sa opisina? Wa pa ni mauli gikas bakasyon? Yun na. Kisam sa na imong kontak niya, Sod? Sa mga trabahante. Sige. Monitora lang yun. O kuhaon niya ang kwarta diri sa bay. Hatagan ti kag kwarta nga magamit imong ibayad sa mga kasayuran gikan na imong kontak sa Sod. Sige, bye. Hain man ka, Sandro. Nganong may bakasyon na siya? Kita ka niya siyang bakasyon si Jessa? Ngit-ngit. Nagsigad ang flashlight ni Andrew. Mula nang naghatag o kahayak din sa pangpang. Kauna. Kainit pa lang giluto ng noodles. Nga nag-iatiman mo ko ni mo maayo. Ha? Kauna. Sultihi ko kunoon sa plano ni mo nako. Nganong ni ako ni mo ibutang din sa isla. Human og lukat ni Alex nako gikan sa mga kidnapper. Babog na sa bawo, Jessa. Tubagaon ako. Nganong gidako ni mo dinhi? Wa ko'y nautang plano nimo. Kana lang may butang si mong utok. Sa mong nauna. Kung di na ka butuon ako, narani mo. Tod, di ka matagan sa cellphone ng magibangayo. Kaya lisod ang signal dito sa isla. Nabasa din mo ang suwat nga gibilin ko sa Pilipog nga lubi. Oh. Huwag ka na niya. Ano ba kapahuay kang balik? Luya ka pa. May kibutang na dahil siyang igdaanan dapit sa bakbaining kamay nangob-langob sa pangpang. Nag-atangkit siya sa kianan. Kao na. Ano ba tuwag kang balik? Oh, Tod. Nasa kilid ang imong mga ilisan. Huwag ang gamit pagkatuog. Huwag gamit para sa banyo. Ikaw na bahala na kay mapahuay na ko. Ni atod ang pagkapuwas akong kilid. Unsa mo kini siyang kasiha sa pagkatao. Tod, ay mo tambal. Gilayan akong daan para karong gabi. Nanang gamay labis sa labisa. Imna na human mo kaon. Ha? Dili ko makatog. Milulang ng bagyo pero wa pagyo'y balita kung hain na Sandro. Alex! Alex! Naunsa ka ma? May nalilian kong tao sa gate. Nagsikigli din sa sud. Unsa? Diya ka lang ma. Ako ni susiyon. Kinsam ka ni Tawana. Karoon kang Tawana ka. Kung ikaw lang rebuilding na naghulgan ako, unahan ka kang buwang ka. Oh.
May tao tiniskit. Nakasibat na dahil tingali ang tunto. Kung saan ka na ako ni Tawhana, kinahanglan mailhan yun ako siya. Dong Alex, may nagita ni mo sa telepono, lalaki. Usa? Isa maka eh. Hello? Tagalan ti kag tulog adlaw. Kung dili mo mahatag nako ang akong shotgun, may paulbuhon ko sa imong dapit. Usa? Hoy, tunto! Ayaw ko galo ka, ha? Kay dili ako ang tao nga angay mong pangitaan sa imong shotgun. Kabati ka! Nainumdum na ko. Ang akong kaubang military, si Andro, siya nakagunit sa imong shotgun. Siya paningli ini. Huwag ayaw ko. Nagkasabot ka. Si Andro ang samuka. Ang tag-iya sa M&J sa Patusan. Nagsulti ka ba sa tinuod? Oh, naklaro na nako ang tanan. Ikaw tuod ang among gitabangan ni Andro. Nagiluga sa armas. O gisamaran mo sa naong. Oo. Pero dili ako'y nagdaa sa imong shotgun. Klaro na kayo sa kong panumduman ang nahitabo. Si Andro ang nakada sa imong shotgun. Muna, si Andro! Hain ka ng Andro karon. Mausa na ako problema. Kay gidagit niya ang akong asawa. Unsa? Kung mahimo, magtinabangin lang tas pagpangita kang Andro. Aron ako, mabawi na ko ang akong asawa. O ikaw, magkuha ni mo imong shotgun. Manawag kong balik nimo. Niya pa'y. Aron mo tuod yung kang wa ko mamakak ni mo. Hatagan tika sa kong cell number. Aron magkakontakay tas pagpangita ni Andro. Sige. Unsay imong numero sa imong cellphone? Wala maglihok si Andro siyang gihigdaan. Nainanok na ka na siya. Mubangan ko. Asa man sa ka? Nagpunta pa di ka diha. Balik na ako katuog. Dili may maglako-lako ka karon kagabi na. Basi makatulong kag bitin din sa pangpang. Ha? Tagang bitin din sa pangpang. Busa. Katuog na, Jessa. Yaw sa man. Nagkasabot na ba ta? Ayaw gi ko binuang ni Alex. Kay musamot kong kabuang kung imo la kong kilipat-lipat. Tinuod lagi akong giingon. Si Andro ang nakailog sa imong shotgun. Og siya ray nahibaw kung hain eh. Sige. Manawag ko nimog balik. Hello? Hello? Maayo kay mihunong na siyang pagkisulti. Sorry na lang, Andro. Pero kinahanglan ikaw ang akong iduot sa mga tao. Ikaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!